DRPS 2. Maayong balita! Gipadayon sa H Resort, The Coral Cliff, ang special room rate alang sa mga bulanon. 3,999 pesos lang sa Class A ug nindot kaayo nga resort. Magpalaintabay, kapamilya, kapuso, ug mga barkada. Adto ta sa pangkangan kalapi Bohol. Bag-o nga Class A resort ang H Resort, The Coral Cliff. Gipadayon pa ang 3,999 pesos discounted room rates alang sa mga bulanon.